Anya laki din! Oh, anya pare David. Nalpasin ti kapas yaw. Kalkalpas na pare. Ay, nabambanugak. Ay, nalpas ko mo tinalinisan yung bangagaw. Mabalinak man ang ngagmula pare. Ayun na nga dyan lamisaan nyo di terror pare. Ay, inyo na gana ni misis ko pare. Apay aya. Sigakit di mo't damagang pailaan. Ne. Anya dito nakabulsa di talikod ang pare. Ipakita man lang. Ah, kunak tumay. Ara. Sapay dua. Gasamban. Ingka kitilaan ng dyan lamisaan pare. Taaginom taman. Ay, wala pare. Ahagas ti bambanaw. Nagtagsanan dito yung alamisan. Wapay tumang amin ngayon. Unag ni bakit? Ah, Apay, an-anwam day talamisaan. ay, isublik pa lang di tarawar bakit? Dito'y na day tatapagbasbasaan lagi ti ubing. Apay nga irwar mo? Irwar ko nga road. Apay nga road. Basta irwar ko ah. Adan sa manan day ta kumparim ang mga awis kan ka nga ginuman niya. Di magas lang ni pare David. Adda manan awit na nga arak kapag sangwan nyo. Anya laki din na yan, di bakit? Isu nga ron ngayon nagkuday ta alamisaan. Tapno saan kayo nga ginom? Sa ita isublim manan. Iyon nagkunto mo lang. Isang kakading agong uy. Tad adda nga umad. Ado na kita kurit tarupam. Isukot aka gurgurak day ta kumparim. Dakas ti impluensya na kan ka. Ay di sing-sing niyayat. Ngayon daton ko biyag ko. Ay na. Oh, malang de panagkantak pare. Mayat mo basite na pare. Pare, ito nga daglabas-labas dito abay ta. Upa day ta pare. Tarakan ni bakit? Tiliw mo ba? Ah, taapay nga eh. Nagkaboy ka na iparachenta na ta pulutanin ta. Addan sa mo ni baka kulit ako sina pare. Awan, di mo ayan nakita rin mo rita. Nakita na ta nga gininom. Ay way, napanmanan nakichismis na dyan dita kantina. Iso nga itatawan. Agluto tayo tipulo na ta. Sige pare. Arigla daw. Di mo kunaan nga umay kamot makichismis, mare. Ay saan mare, mapanak di tabalay dananang ko. Bagbaga aman mo't nilakay mo. Taapay mare, Katno adamanan ni Jibalay me. anya nga itar aramiden na ijay. Inawis naman ang anilakay kong aginumdan. Nubirbiro kag mare. Adda Jibalay me, adda awit na nga arak. Ay, mangibabain at talaga day tao. Bagbagaam, tasaan na nga awis-awisan nilakay kong agbartak ah. Jakat ama ipada nilakay ko kinilakay mo amang Marta. Kalkalpas ko ang nagtaop iti bagas, apay aya. Anang, adda ka di sobra a bagasyo. Tapay manan. Kasano, awan nilakay ko. Saan manan ang nagawid? Katidamag ko, makiin-inom manan. Awan bagas me. Naa, kano naglako kayo itinatangyaw? Wen, nanang, nagbiit ang naibos di naglakwan me. Tainyin inom amin nilakay ko. Ay, saus, mangirurumun day tatao. Naggagat mo ti kunak. Wen, nagagat ngag trabaho, ngaminalumot ngag bartak. Ah, anya nga iti serbiti kinagagana, no kastamot amang bartak. Adapay kit din agrek-reklamo ako marik ah. Taaw-awisan ka no nilakay ko nilakay na nga aginumda. Hoy, Pilimon, agriin ka man? Hoy! Nagluto kayo iti pulutan niyo ang manukan niya. Ah, ay di ka man nagpabasol dito.
Anya saan? Kat no day tangay ulo, kan karay kay timanok day taada iti manlokong asang sangun nyo. Saan mo tayo pinulutan namin ni Pare David? Kasan na apulutanan na, kat kitaan man. Nakadumog apadam. Nakaturog mo. Gapo iti Bartek ni kumpare ka David Oy, Pare David. Aray, galing ka. Awanan, saanan amariing. Pagturugan na ngay dayta. Okay, dito ibalayan Awis ang tumot ngamin. Saan na siya tinangawais? Isuti, may dito balay. Umay nakadanunan tano ije balay da nga uminom, tan ni bakit na. Awan, pare. Kapalag tagawan. Saan ka ka di amadanakan kanyak? Kahit makapagnaka dito tambak, pare. Oh, naglaka lang. Kahit saan kan nga itulog. Saanan ko na kumain. Sige, sige. Magawid ako. Pare. Agananat kang arda, pare. Sana ka na Bartek, pare. Bye-bye, pare. Sige, pare. Oh, apay nanang. Ay na, jay artek ng asawam. Nakita da kano anatin nag-ijay tambak. Ha? Gapoy ti Bartek na, saan ang makatakder? Ijay nan anaturaw. Ay, unay matanda dya tao. Hala, ingkayaway. Wala nang, talagang awan babain na. Sige na nang tay nakiyaway. Abe, pagdigusan nakit ka digdigos ka. Nagdigos ka itipita. Apay, di mo maangot day tabagim? Na. Nabanglo ako mo da. Ang kakit din agdigos. Tano saan? Dito'y kanruar amaturong. Madi mo dati kasta bakit? Masan ka kadigan niya nga asawa. Agbantayak analaing dito'y balay. No sumungsungad pa'y laang day dya akong parim. Pagawidak kadagos. Unay kamot na ya. Di mo mararamidin dahi ta itipada matawa. Bakit? Apay kumaasaan? Kat madigayam ti impluensyanan ka. Man ano ko man, aginom kami. Kat lip-lipasin mi mati trabaho may. Tila parpartsin nyo apulutan nyo. Manok ti karuba dahi jay. Saan aja tarakin ta? Anya amanok ti kaaruba. Kunam siguro no jak mabigbig ti sipit na anya. Bangking ti sipi na. Iso dahi jay manok ti karuba. Dahi ta ka ngamin timbati pa lang ni Pare David mo jay ulo. No pinulutan na ko maamin, di awang ko maibidin siya. Awan ti aginom diti balay. Iso aray to ilami sana pagin inuman nyo, ibagkat ko manan ni Jonag. Ilan sakon, tapno saan mon ang mairwar. Baknang tayo kumaitan, na ipatarimaan tayo kumanday to'y balay. At damit kumalugan tayo, no saan kang artek? Lalaki, di kitudo-tudo. Aba, makuwam tamatak. Ha? Mano atawan kan nga agtaltalon, David? Sipod bumarito ka. Iso nga mok tagtrabaho iti taltalon. Ang aging gaitang, kita man ti panagbiag tayo. Anya pa'y ayati sa pulang bakit? Kaya't kumat ati makaraman iti naginawa a panagbiag. Taysang antayo nga agkurkurang iti makan. Ay na mababain akong amapan umut-utang kininanang ko. Apay nga minamapan ko umutang kininanang mo. Kat nag-imot da dya bakit? Naglaing pangagsao. Kat sa dino kumangay ti pagutangak iti kanan tayo. Nagkatutita nga tersina. Napindak amin idan anagutangan, David. Mabainak pa yun alumabas, tadyak nakabaybayad iti utang ko. Kit papuskulam ati rupang bakit? Kastamot at talaga tagbyag.
Pinus ko lang tirupa. Nya laki din. Pare! Yoo! Pare! Ay awan ni kumparem ditoy. Ah, ada na panan na, pare. Wan, ada na panan na. Aya. Ay, sayang. Awisip ko mga ginom kami. Saan mo man nga umay awis-awisan ni kumpare nga ginom si ka? Apay, bawalan, mare. Ay sakti mangi parparet. Ha? Apay nga iparit mo. Ay basta iparit ko nga raw iso nga gawid kan. No kayat mo ti aginom ka amay may sam. Sino nga ingatan kaya bak nga kaduwak nga ginom. Nah, turo man dito. Psst! Ni. Ah, dajay. Hadag sit kanyak. Pare dabay. Pare. Ay. Di na but gano sino ka man naman nagdagdagas ha. Sana ka mabutang ka. Siyak da ito'y pare. Yaski ka man. Si ka magamit na sa paray. Kung na sino. Kaiso man. Nya, aginom ta na. Kano naggapuwa ki balayaw. Ni mo, misis mo tinakasarita. Kunana asaan ka kan nga aginom. Kuna na lang mo taray ta pare. Baray, no saan ta mabalin nga aginom iya balayaw. Paginuman tan nga eh. Ay, sigaman pare. Amukon. Ije kalkalapaw kon pare. Ay, may mayat man na pare. Awan istorbo jay. Saan pa yan alpas nga mabalinin na paginuman ta? Minta nga rin pare. Amo ko, no apay nga imay ka dito'y balay. Ha? Amo yun, nanang. Wan, awan manen ka ninyo. Wan nga rod, nanang. Ay na, bagbagaam di asawam. Di nakmat na tadengdenggan. Anya ngay mati kanan mikin ni tatang yo. No dawat-dawatin nyo mati bagas may. Ay nanang, mababae na katalagan. Ibagam iti asawam nga arte, nga isardeng nan ti aginom, tapnusan kayaw nga grigat pay. Birbiro kak man nga tan iti dayja at tao. Kumare, papanam? Ay namare, birbiro kak nilakay ko. Adda ka diti tabalay yo. Ay agpadpadatan nga agbirbiro. Ah? Awan mo't nilakay mo? Jak amo nga rin no sa dino tinapanan na. Ay na, amang no inawis manin nilakay ko Nilaptak kami nilakay ko asumurot kinilakay mo. Kadne, panagkunak, nagsinarak da. Ay na, pangbirukan tangay kadakwada, mare. Abay nga pare. Puro matindi makita na. Wan nga rod pare, mas dawa mo. Ada lawag pare. Makitkitam dayta lawag. Ay, wan pare. Anya nga tate ka na sa undata. Agin inom talang ita adatan dito. Ay, pare. Langit sama dito ayanta. Abay nga adata dito pare. Kaya nakadiasawin na nataytan. Ay, sus, saan ko mamala pare? Nagbabasit pa dagit anak ko. Ay, pagpadatan na pare. Saan ta ba yung mabari na bata pare? Saan pa eh? Ay, isublida kami jay lubong, dagiti nabiyag. Ay, lakay ko, apaya natay kamutin. Saan pa yan ay patarimaan di balay? Kung saan tayo pa yan nakasakit?
ka. Bakit? Natay asasawa, Mike. Ha? Si bibiyag ka lakay? Una kuno ijay kami langit kin kumpare. Kaya't mo asawan. Natay kayo at talaga? Bakit? Agbalbaliw ako. Isarteng ko na gano'n. Milagro. Diyak pa kaya Timotay, bakit? Diyak pa kaya Timotay, panay langit, bakit? Ay nadyak man ang mo, kumare. Kalpasan anaginom nila kay ko kani kumpare iti kalkalapaw mi. Nagkarimot din asaan nga aginom. Kastamot anila kay ko kumare. Apay nga ta. Saan ka na mas daaw, mare? Agragsak takit di, ta nagbalbaliwan dagiti asawa ta. Siguro ada nakita da nga anghel. Jakman amo, ta saan damot akayat nga ibaga no anya di nakita da. Ay, naksayanan ti mamartak dito yung lugar tayo kumare. Ay, testingak man gayam nila kay ko, no talagamot laeng ang nagbalbaliwan. Bakit? Naisaganam ka din, ye balunak, ije banggag. Ne, abdamot arak-arak ka parabaw dito lamisahan. At dapat basonan. Ne. Kanya nga dito yung nakaluban dito. Kita ka man. He. Adobo mo't akar ni ti manok. Ne. Kanya ti kaya't nasa unay ito. Inikanak nga tani bakit ko iti arak nga inumag. Kan pulutan. Nagmayatan na kastoy. Ay, kaslaon pa'y tao dito balay Nagsingpitan ni bakit ko. Naimbat tiyanak iti arak nga inumag. Nas ka ng panak iti taltalon. Aginumak man, uno saan. Diyan nga itabed. Agpanunot ka na. Manumot ten abulan asaan ka nakaramraman iti arak. Mapanak iti ni bangkag. Alahag da ito'y karne ti manok ta balunag. Ito arak, baybay akon dito. Ibatik. Diya akon kaya to subyanan ti bisyo pinalawak. Ayan lang nga pagbalunag. O, lakay, anya ti birbiro kam? Diya pagbalunag man bakit tamapanak kon di bangkag. Saan ka nga aginom? Kuno yung gatangan ka iti arak. Oho, sayang lang ti kwarta. Nagkunakin ka nga ginumak. Insarting kung dahil bisyo ka. Ay, kit nasaya at ano kasta? Bakit? Tistingin nak siguro niya. Nadlaw mo? Anya lalaki din na bakit? Kahit ko mabaliwan ti biyag tayong. Iso nga isarding kung ti ginom. Kunak lang aruking ka, balbaliw kang ba? Ay, kat pumaknang tayon iti mabit, no kasta na kay. Makaurnong tan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Kasla manumitin nga aldawasan ka nagpasada pariberta. Saan pa'y garot paray? Kasanwa ka makapasada kay Jack pa'y mo na patarimaan ti tricycle ka. Kasta ka day paray. Patarimaan mo nga minayin tap no makapasada ka bitay. Sayang bita. Puray kasano ti ayat ko mang patarimaan ko ma. Ngam awan pa'y ngaron kwartak paray. No adda na wadwad na kwartam. Ay kahit pautangan na mangkiday. Ay apa. Day taki din.
Uray sa kawa magkwarta kita pare. Nagbayad kami kinibakit ko iti tuition fee dagiti ubeng di pagadalan. Ay, kas na ka ni paray. Kulaklaki din o da mabulon cooking ka. Hey, pasensya kan pare. Awan na talaga. Amumbat kanya kong. Sa anak anarigat akasarsarita laki di adda. Ay, pangutangan ka saya. Aglon ka lang iti kuaw pare. Ha? Ipadas mo ta membro ka ba? Plan-plan wag bitlang aglon pare. No kayat mo. Agid dan tama pa nintun umay alawas. Agpasada ka man kan saan, kasla ayos lang kan kabirtaw. Anya? Danda ni makabulan na nasaan ka nagpaspasada. Ngam kaslaawan pa'y planom nga ipasimpati tricycle mo. Ay, unay kan bakit. Aday taka man din ako na kam. Iparparupan man din nakaslawan panunod ko. Nay, saan akas labirtaw? Tatalaga nga mo panunod mo. Ay, salbag ka. Anya kalaki din aya. Araramidag mo ti amin bakit. May pasimpak lang ti tricycle ka. Tapno makapasada mo't kuman. Nasaya at kaday no kasta, Bertaw. Ay, di ka lang tanga orayan ba? Panunutan lakman ako nakaon. Ay, pakamukla nga. May ibusan ti bagas tayo. Agraman ka, Saul. Anya? Iswa pa nga asem. Ipaspas mo nga ipatarimaan day tatap nagpasadakan. Awan ka ng tayan na salbag ka. Kayat mo asawan? Aglon mat ni kumpare Maberto, lakay? Win ka no bakit? O saan na ka no pagpatarimaan na iti tricycle na? Katwa na. Ay, kasi ba't yung kumparet? Manumit din alawas dyan. Dandan sapay kayo din makabulan asa na nakapaspasada. Iso mapilitan mo din nga aglon. Anyay nga rod, kastaan talaga Nwadda ko makwartak bakit? Pautanga ko ba? Nga buray sa kiyawang mga Agloan kayo latan O kat, kaano kayo nga rod ang mapanag-apply? Itong bigat ko mga rod bakit? Ha? First Monday itabulan intong bigat. Kit iso ti mabalin apa nag-apply itilaw ni Jeko up. Aywan gayam anya. Katwa na, awisom ni Paring Berto, tamasapa kayo amapan. Nasabat ko nila kayo mo itay anap ang nagpila niya paradaan. Naipatarimahan naman gaya man ti tricycle na. Nanarita. Ha, aywan, hindi pa nabinsan alawas, anay patarimaan na. Isumat lapagat lapayag man ang tiisam mo Si Kaki di man. Naimbag man, tanay pasimpala matlaan. Ay katwan ngam naglaw ni Jacob iti kwarta ngay nusar na. Kasta ka di? Kat uray tanapigsa ti panagpasada na. May iurnungan na matlaang ati pagbayad na. Ay, sapay ko mga raw, takasta. Gamnay, nagado nga ron ti paggastusan. Di kang pa'y nakagatang iti abono may jitalon. Katnay, dandani mo nga agdawa dag iti pagay may. Agpautang ka man kiday. Nanarita, anyay kumati mautang mo kaniya. Ti urmot ko, ano kayat mo? Ay, sika talaga. Promises! Awan na talaga maipautang ko ken ka na, Narita. Aguray ka, tayo nang agsapol iti dirty old man. Baring adda, tayo ado ti dollars na. Anya lakit di. Hey, bigbigat, nakapanibid ka dito yan ti tricycle Bertaw. Ha? Aywan nga raw, tata. Kasla, nagdagsan ti parikot mo. Ay, nagdagsan na talaga, tata. Kwarta ti parikot ka. Anya,
Apay nga agparikot ka iti kwarta. Kat nagpigsa mas ti pasada ita. Hinaldaw bumanorbor kayaw. Tadulat ta ti masahiraw. Uray ka sa numit kapigsa ti panagpasada. Kat aduma iti paggastusan, tata. Kas kumaita. Kaslay din na minsan lang aldaw ang naglunak. Ije koop. Gamnay, italawas ti Judith na. Parikot ko talaga ti ibayad kau, tata. Judith at talagan. Si kapay may tagparikot. Diskardam la dayta, Berto. Mapayadam la ita. Hanya laki din. Galawang lalaki ah. Ay, sapal ako mangaraw, tata. Parikot ko talaga ti Judith. Tigriti lang ham. Nakadkadlaw nga daman ng kaapam. Ay, talagang ada. Sus. Ay, mabakal ko. Tiawanan ba'y na Judith? Ha? Ano niya? Taapay na Judith, nana. Amaw, nanggag ko, tinagsaritaan nila kay ko kinitatakurad, itay. Iji nagparkingan nila kay ko iti tricycle na. Ha? Anyat keg mo asawa, nana. Naku na, naki din a parikot na kano ni Judith. Parikot na kano ti pagbayad na kankwana. Anya? Kaya't asawan dayta, adalimod a relasyon da Judith kan ti asawak. Ay, mabakal ko talaga na diya babae. Jack maklon nga isukat nak ti asawak iti kaskan kuana. How come, nana? Ay, kundi kumpari da diya apidring kinilakay ko. Ngam adamag gayam ilimlimod da Judith kan ti asawak. Ay, salit ti amin asalit. Anya? Makaalak lang itinatibker nga ebidensyak. Ipakulong kay dadwa. Ay na, uray mabuyok na itay. Irorod kon. Anya nga, tiluto masidahin bakay. Hawan! Makapagigtot ka mo tayo. Hagdamdamag ang idinasayat nga magbugkaw ka mo tayo. Ay, sa bakine! Aha! Ingka mga ni dyan ti babae. Ha? Isaw ti mapan mo sa lugsoda noon at inluto na. Bakay? Damag iti sidan. Ay na! Punam siguro no jak amot ilimlimad mo, Alberto. Ay, mabit lang man bakay. Anya ka din sa kay pagbagam. Kun may sa, anya ko mati ilimad ko king... Ay, ka lang pampamarang! Agpampamarang kang awan aramid mo. Ha? Tama nga numaikali ka si bibiyag tigas ng aramid mo ah. Ha? Agasaman tilaing mo, wagilimad. Anya? Ay, makalak lang iti bidensyak. Talagang ay pakulong kayo iti babae. Kunam siguro no jak mo. Ay, agsagana ka, Berto. Anya? Ay, talaga sana ka makaigna. Ha? Kat no, ebidensya. Di ka pala mapantapisan, ijabalay dan o pa'y suka. Ay, talaga. Kamkamata kung ti angas ko, gapo iti naamwak nga da relasyon da iti asawak. Kantay di Judith. Apay, napanag mo, nana. Ay, umdas tinangag ko, anay baga nila kay ko. Parikot na kano ti pagbayad na kini Judith. Isu akayat asawan day ta, agpapabayad day di a Judith iti asawak. Siguro, agpapabayad nga ta, ano malpas ng agkwa? Ay, salit kide. Narigat nagsasao, nana. Ang mga nusan apo no dayta. Naawan ebidensyam kat iwarwaras mo dayta. Ang mga no isupay ti pangikaswanda ken ka. Ay, saan? Takdarak tinangag ko. Saan nakatulang? Ay, Sugodak to pa dya Judith iti balayda. Talagang agngar-ngaryo takkan ko na. Talaga! Ay, nasaya at tanagranata si ka Judith. Ang naglaeng amang dadaal iti pamilya ti akin pamilya. Ha? Manang Rita? Anya ka din dita nga ibagbagam? Anay ko? Mabit lang. Anya ka diti basol ko kan ka.
Tapno tong paanak latan akastoy, ha? Ay, di ka nagindi na ingawan ng maum. Abo kon ti amin, anya. Saan ka maawatan? Mabit lang. Anya, ti parikot mo kanyak. Kan kasarita nakpay ko mga umunasak bay kang agtong paakasta. Ay, awanan, ti ado-ado pay asaw. Tapna mo man niya. Awan ti sikret, aw ang nanayon nga mailimlimad. Awanan ka itibain. Anya? Kunam siguro, no, jak amo ti limod a relasyon nyo iti asawak. Anya? Ha? Ay, agtanang kayo iti panagsasauyo, nana. Aglalaki ak, ngam nila kayo pa ilaang mat. Yaks! Anya? Amo yu day taga inaramid yu kanyak. Mabalin kayo nga ikaso. Awan ebidensya yung basta kayo latan nga agtong pa. Kan agsasao di sana pudno? Ay, urayan nyo, Nana Rita. Amom si Karita, magibabain ka talaga. Di ka nagbay ni Tagasta nga naramid mo. Tapay! Isakit mo, day di ajudet, ngamsyak nga asawa, ma! Na, apay, anya launay aya, ti parikot mo keng kuana. Ay na po, siya nga asawam ti mababay, di Tagasta nga naramidam, tapno mo. Nang runa ka di paribidring, nakababay nunay keng kuana. Ay, ti kunam kiday, podno nga may nga da relasyon nyo kini Judet. Na, Ay, sumungbat kay ti bari, bartotong paon ka lang arod ka. anya a relasyon nga ipagbagam. Hoy, Rita, agkurikor ka ngay nga ta, tapno manggag mo anay imbag dagiti may pagbaga. Siguraw, tinanggag mo pagsarsaritan, may kanitatakuran, idi na minsan ngal daw, kat maipapan iti Judate. Ha? Judate, ti utang kau ije ko aw. Nakunak aparikot kau, ti pagbayad kau, ta Judate nan. Saan na pagbayad ko iti babae ng agdagan iti Judate? Anya laki din na Rita. Ay, kwa. Ay, kasta ka di Bertaw. Ay, napan mo mulat na tinungpan ni Judate nga wan gap-gapaw. Ay, unay kan. Di ka malaki nagbainin na ya. Ay, kwa. No idarom na ka ni Judate, gapoy tinaramid mo. Ay, awan bibiyang kaw. Sangwang masikalahan. Ay na. Ay, bababainak ka talaga. Adayamot pa nagbain mo. Kung nakaskas tao man nga mong tagbain ita. Ay, si Kaki Dimot. Ay, bababainak ka talaga. Awan mo gayam kinapudno ti atap ko iti asawak kini Judith. What? Awan gayam ti relasyon da. Gamnalpas ko na tinong pa. Iti pa'y kaadwan ti tattao. Naibabain ko matan ni Judith. Anya? Oh my gosh! Anya nga minahiyatar aramidem, nana! Impagarup ko nga raw nga ada relasyon da. Ngam di nangag ko iti asawak. Nga ibagbaga na aparikot na. Maipapan mo gayam iti Judith iti utang na ije ko. Anya? Ti panangawat ko nga mehen kat Judith. Saan magayam ta Judith? Ti amok akat parikot na ti pagbayad na kini Judith. Ay, diyak mo na niya tibaken ka na. Agkurikor ka man ngamin. At datakkel abarita mi ije balay. Isuman lat mapan mo alaanan. Ta iso ti pagkurikor mon. Ay, si Kaki Dimot. Katuan mat. At dapay palay dyan. Tapno nalawag ang mangag mo. Tagiti mga mangag mo San ang kasta nga ipapanmulatan o anya laditan? Anya kalaki din, nana. Ay, mababain na ka talaga. Kasanon nga ito agdaron ni Judith. Kasangwa nga. Alangan mo nga talikodan. Sangwam ate narabi mo, nana. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.
Anya laki din! Dilben, anak ko, matayaksan. Anyakat ni nanang ganaya. Saan ka pa yamatay? Ay, mariknak nga rudan na matayakaon. Ipospon mo pa lang ti panakatay mo, ta mapanak agpalingkay. Anya ti kayat mo agatanga kasi daam. Mapan ka makitsinda. Iso nga ro dadamdamagak no nya ti kayat mo asidaan. Jay ko makarne ti baka, anak ko. Karne pa lang ti kayat mo, kat marigatan ka lang arudan nga ngalngal. Kat ang remat. Mapanak manin mangayon di tabantay. Ay, anusam ka din. Tadandani akon matay. Ala, inakarudan. Nimlip-lipatan dya basket. Nakasabit di ta kusina. Awan pa'y gumatang ka dagiti lakok, mate. Nagtumal nga rod ita, Mare. Ay, awan pa'y buena mano. Imbag akan katawan anak mo abibiyagam. Siyak nga'y, problema manan ti balaw na nagiti anak ko amapan ag-eskwela inton bigat. Sagmamano na ito lakong nga bukadaw. 50 ti may sa kilo, manong. Naatapay ba't? Mapinagnina. Ay, unay meten, di met pidil-pidilin, tamalulaw, awan ton ti gumatang. Rik-rik na nga road no na loom. Naluom daytan, mabalinon akanan. Nagnina ba't? Na, ay, anyamat dayto yan nga aggatang. Kalpasan na pinidil-pidil na, pimanaw. Ay, saan kan nga agsubsublay? Makamalas ka mat. Ay na, orela ti malyaw, idinangag na ti imbagam. Ay, makaparurod. Nalulon dagito'y lakok nga abukado. Saan dan agatangan? Dilpen, naluto ka din, jay si Daan. Saan pa'y nanang? Dandanin. Ay, nagbayag matan na maangar. Mabisina kaon. Mangan ka pa'y lang, di ta ginatang kong abukado. Anya, mat dayto'y ginatang mo nga abokado. Ay, apay ayan nanang. Inigas mat, kita amaw. Ay, wine. Nagmayat girwar na. Inigas mo't gayam ti unag na. Ay, dim amaw ti agpalingkay. No napigsaak pa ikuma, siya ko ti agpalingkay. Ijayak lako man imo na nga glaklakaw agimatang. Mayat siguro gilako na nga abukado. Agawitan, Mare. Awag mo lang gumatangan. Ay, anya pa'y ngay. Mabanog talang agtugtugaw dito nga wama gumatang. Ilakutan to man na inton bigat. Hey, malas mat dadya lalaki nga imay nang pidil-pidil ka dagito'y lakok nga abukado. Apay mo tanak ko nam dayta. Pulos mat nga wan imay gimatang. Ay, agsublin to lang dadya lalaki. Jak ipalubos asagidan na dagiti lakok. Sika talaga, Marta. Mairupaam nga rod. May rupa tadakkel ti siding na timid na. Nasaya at ano mairupaam? No saan ko maatim malyaw, jak ko mamay rupaan. Hindi nasaya at nga rod atim malyaw. Wala, tanangag na gayam timbaga. Dilpen! Apay ayan nanang. Tunga tirabi mangririing ka. Ay, matayaksan, Dilpen. Matay ka manan. Namin anon nga imbagam dayta. Bariknak nga urayan nak ni tatang mo ijay langit. Mabisin ka lang manan. Kastamot no mabisin ka. Aya, Anya ti kayat mo aya? ay,
Jay karne ti baka na angarngatan. Kuna kun ket amabisin ka manag. Ala, mabit lang tayo nakitaan no naangiran. Kaya't ko ti agdigaw, baraw. Naibus mo dati sa nga malukong adigo na nang. Naimas gayam jay digo ti karnit baka. Pimigsakan. Makapapigsa day tadigo. Anya ti panagrik na ngay. Naawan metan jay panagrik nak amat matayak. Kunak ngarudkin ka abisin mo la dayta. Dilpen. Bakit akon? Kaano kaaya ang mga asawa? Dahil tamanan ti damdamagam. Kaya't ko pa'y makita dya asawa, sakbay matayak. Awan nga ron ti makita ka babae, mabalin kong asawaan. Napili kan samot nga main. Tilay bagbagayo manan. No matayak nga awan pa'y asawam. Asino nga iti kadwam dito'y balay? Ang laklakay kalataka na nakasta. Nay, saan mo tan aprutas day talakong, Mari Marta? Ay, natengmet ita. Naperdi nga min dagiti lakok aprutas. Ay, nagsayangan. Nang runa adya abokado a pinidil-pidil day dya alalaki idi na minsan. Nalungtot da si ka. Narigat gayam no mapidil-pidil iti lalaki ti abukado niya. Malungtot sika. Good one. Barang malako amin dagito'y lakok anateng ita. Ne, ada ka dilakom nga utong. Wen, uray nangina, ingkidemak at igimatang, taadaw ti agdamdamag. Tay kunada nga rudan, naimas tinateng no nangina. Kitisua. Mala, aglako akpay. Ay, dito, utong, gumatang kayon. Kapuros da ita, nasamit. Tapno saan ka manin ngagkapsot, mapanak manin agpalingkay. Ay, Wan, tanay, kaslamang mangag ka nga ay ayabanak ni tatang mawi langit. Di mo dangdangganin, ano kasta nanang? Eh, no maminsan nga man, kaslapay payapayan na. Di mo ba't pampansinin, No nga'y kalbitan na kaon, anyagay ti aramidag. Ni inaganaya. Mapasamak ayamot na ita. Sige, inako nagpalingkay. Amaw, tigatangan na si daan. Imbagam mo tayo napakbad ti kayat mau. Pakbat nga ano ti utong ken kamatis na ti kayat kaw. Mari Marta, pangaasim ta di mo ilaklako day ta nabati nga utong alakom tagatangk day ta. Nagbiling agpaiso day ti utong alakok ita. Kunak tumad kan ka, naimas no nangina. Sagmamano rin na utong mau. Sika? Andi asyak. Sika dyan ang pidil-pidil itilakok ng abokado ide. Basol ko day jay. Tanalungtot amin dagiti abokado. Anya ko matibibiyang ka. Day ta utong mo ti damdamagak no sagmamanaw. Saan ko nga ilakokin ka dayta? Naka-reserve ko na, kumare. Wan, dayta tipod now. Naka-reserve. Gatangak mo tin Naka-reserve nga raw. Nagpintas ka pa'y. Di mo kit din kayat nga ilako ka niya. Anya? Nag-cute man na kita dimples mo. Dimples? Nene, awan mo tiyang mukha dimples ko
Ay, pimple siguro, ti kahit nasawan. Aywan gayam, pimples. Ah, adakyot aya pimples. Cute nga ro, di ti panagkitak. Maibagay, di tarupa. Ne, sa balin samutan ti mapaspasama ka. Agin inaram kayon samutan. Ited mo ba namin kanyak jay utawg? Tayso ti kayat ko asidaan ita. Naita na nang. Uray nakangingina, inkarigata ka ginatang parakin ka. Wanda, tapno na pigsa aklata ka na yawn. Katwa na, isa kaadwam ti mangan. Kaya't ko ti pumigsa, tapno mauray ko pa iti panagkasarmaw. Naita ka man. Awan to pa GF ko, kasarada ko saan. Kitanya ngay ti papananda, no saan akasar. Sige, mapan kun to man sumlian jay aglaklako itinatang kan prutas iji palengke. Tama ki ammu akman kan kuana. Pasensya kan Jak meten na reserba ja utong nga parakin ka. Mas daawak man kan ka. Apa nga inlako mi ti dadya lalaki? Wan nga rod, wapay met Manulaang mo ti pinaggatang na. Inted mo adagos idimbaga na abagay mo dagita pimples mo. Ano ak nga tangagpay so ide? Kat, amangan mat isun ti soulmate mo. Jak tupay amam mo tinagan na. Kan sanak mat nga amam mo. Kat barang nagsublimanan kat makiam-am mo kan ka. Tilpen, anak ko. Kaano ka man na mapanmakitsenda? Anya man ang tipagatang mo na nang. Makapangpanganak nga ron iti saba. Saba? Anya saba? Diyay nalooma. Diyay mabalin ko maakanan. Inton bigat pala nga mapanak agpalingkay. Ay na. Marigatan ak manen nga umangas. Dainta ka man ako nakon. Agdrama ka man nanang. Sa balaang mat, di nakpay may gatangan. Ala na, mapan ako ni gatangan. Daytoy lakatan, 60 ti may sa kilo. Daytoy matlatundan nga ati dog, 50 ti may sa kilo. Ay kat jati dugan at igatangag. Naloom nga tan. Aywan, naloom dayta, uray kitaam, o. Jak kayatan na pidilan, tama nga no agungat kan tumanan. Basta gatangam lakit di manong... Delpin, tinagan ka. Baro akpay. Ay, martamat tinagan ko. Balasang akpay mat. Nay, nagmayatan. Agpadata single. Ay, wan nga rod. Mabalin ka deti, mapanagpasari di balayaw inton rabi Marta. Ay, adalatakin ka Sa dinaw ti balayaw. Ijay tuktok ti bantay. Kabailam ka deti umuli. Ay katwa na, day talagayam. Parakan ka, ulyag uray kangatwan abantay. Anya ti tangtangada, manakaw. Day tangarot bantay. Taapay.
Adagayang balasang agnanaud dita. Balasang, nakaamamwam, Ada na amok a balasang nanang. nagngatumutan di tayanda. Anusak apasyar nanang. Kaya't mo asawan, mga sawa kan anak ko. Kaya't mao nanang. Ay katuan na. Hindi pa'y kumaa. Inuray mo pa'y laan asurok akwarentam. Mala, ingkan umulay di tabantay. Gumatang kayo mo't na itilakok. Labsa-labsan nyo mo't latan. Dumagas kayo kat gumatang kayo. Gumatang kami man iti sibuyas kan bawang alakom. Marta? Apay nga ita karaan. Kan, adamot kadwam. Ay, iso ni Dilpen. Malagip mo? Katuan, isunsamot din ang pidil-pidil itilakok mga abukado ide. Agkasar kami. Anya? Ay, ang bitmot nan? Saan minapabayagan ta nataengan kami? Iso nga umay kami gumatang iti Ricardo para inton agkasar kami. Ah, talagang agkasar kayon. Nalaing kami namang pidil-pidil ni Dilpen. Ti kaya't nasawan, nalaing nga agarem. Ay, kat isumat. Anya lakit din, ala. Sige, libre day ta sibuyas kan bawang agatangan nyo kuma. Ay, wan tamaysa kan to aninang May. Ala, congrats nga rod, iti panagkasaryo. Marta, kan Delpen. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.